Anya laki din! Nakapalas ka man anasapa. Papanam. Mapanak ijay ile, adda na patig amapan ko gatangan. Anya. Ay gumatang kantong aruda na iti sidaan. Tanalakla kay Jile. Wala kay, gumatangak to iti silet ti baboy, tasi kanto ti mangluto. Adobo man. Wana. Saan kantong aruda mabayagan na? Pangaldawan tayo ti sidaan agatangam. Ang mga lumakasarak ka manin iti kachismi sa mijay. Rabiin to manin no gawid ka. Wang ka de, adda lamapan ko gatangan. Anya laki din aya. Agawid ak mo ilaang adagos, lakay. Anya nga timapan mo gatangan na ya. Di ka pa'y ibaga. Ay basta, makitam to no isang put ko. Oo na eh. Nalala, hanggang aruda. Pangasim ha, saan kang agbayag ijay? Urayag ti sidaan nga isang put mo. Si kamot gayam bibang. Kasla nagaduday ta pinalingki ma. Urala lip and right tinakaigam. Sa bali pa iti akin likod. Ayun na, naggapuak man iti ilay. Napanak nagpalingke. Kan gimatang iti Louis Vuitton abag. Ay, kastaya. Ay saan na ul abibang. Adda Louis Vuitton abag na. Ayun na, anya lakit din aya. Gimatangak itibag ko a Louis Vuitton, tapno adda usar ang mapanagtrabaho. Ha? Kada kami nga agkakatrabahuan, amok asyak laang ti makabail agumatang iti kastoy abag. Anya laki din ko na manun. Aniya, apay dasaryakin ni baklo saan da makagatang. Oho, siyak laang ti makagatang ko naktumang. Nagalas tupay ti bagda. Nakababain ang mapandaag trabaho ng ekobag ti bagda. Makapailip. Aniya, Pudno ti bagbagak na. No saan nga ekobag? Tote bag alalakaun. Saan akas itibag ko ang Louis Vuitton ko naman. Anya lakit din aya. Gimatang ka iti bag mo. Wala kay. Isuti ko nakanapatig amapan ko gatangan ijay ile. Anya. Gimatangak, tapno siyak man tinaidumduma ti bag na ijay trabaho. Ha? Siyak lang ti makabail agumatang iti Louis Vuitton abag. Apay, makagahatang ayan ni Sarya. Nang runa da ijay abak lang awan makukwartana. Ha? Anya ka rin dahil nga ibagbagam si kabebang. Puno mo ti bagbagak saan aya? Diya ka muking ka. Malagay di. Iyag mo dahil ginatang mo asidaan tama pa ng kulutuan. Anya laki din na ya. ay na. Nagpintas mo tanday tabag mo, bebang? Aywan Nagpintas talaga. Saan akas iti bagyo kinibak Louis? Aniya? Louis Vuitton ko naman. Panag ko na, katsyak ang ti makabail ang makagatang iti kastoy abag dito'y trabaho tayo. Ay, si kakit dimot. Adalat tamot at makagatang. Isu na laang, tasaan nga isu ti priority. Anya lakit din ay. Ay basta, siyak ang ti makagatang. Kita man ti bagyo, eko bag, kaslabag ti awan trabaho na. What? Apaw! Gabulang, tanagagatang iti Louis Vuitton na bag na. Kas giant, di ba nagpasikat na? Wanirot. Amo man da di abebang. No apay ang masapul na pa'y nga ibaga ti kasday kanya. Nga eko bag kano ti bagta sumrok dito'y trabaho. Ah! Di ako nandayin na bebang. Kung ang lamat no ka ipapanakal na di bag na, nga ako, imitation tumad lang. Di lagbay na mga ipaspasikat itibag na, katsaan mat nga original. Isukot ti ko na. At damot ti bag ko a Louis Vuitton kat.
Isu na laang, tasaan ko nga ususaran nga umay agtrabaho. Ngam usarak to. Un man, tao sa rekto man nga jebag ko. Saan nga imitation jebag ko niya? Original day jay. Sana kasi tibag ni Bebang nga ipampanakal na. Diyos mio. Aywan, uri di bagkumat ah. Saan nga imitation dayaan niya? Uri inal ko naman. Don't me. Anya lagi din aya. Saring may anak kaskas daw. Ti kasi nga ugali ni Biba. Te di pa ilaang kasyan. Ti ugali na. Sa bagay magkit di ah. Ay, una yan ti pananguy-uyaw na itibag may kinibading no sumrok kami iti trabaho. Ay, una yan. Bayan nyo lata. Bakit? Sa bagay magkit di ah. Aguyaw lataging gat kay kaya na. Iti kaano man. Awan ti nasayata. Magunob ti tao. Man aguyaw iti pada na tao. Husto ka, itiray ta nga imbagam lakay. Umbakay. Isabayan nyo lang. Naguyaw yan. Panawin ti makamuking kwa na. O. No apay mo't aya nga may nakasya ti ugali ni Bebang. Uwan nga rod na. Kastagayan ti imbaga na kada kayo. Ay, oo na yun. Amok mo't lakaday asaan nga original di bag aginatang na. Kato nakadkadlaw nga imitation. Katuan mat na. Imitation na talaga. Madlaw lat ti original kan saan. Mahilig amang ipasikat na iti usar na. Kunamlan no isulag ti makabaal agumatang iti Louis Vuitton. Kat isumat nga min ti panagkita na iti bagina nana. Isulakan no ti makabaal. Akas iti nakunana kada kayo. Ay, yan niya lakit din aya. Adabag ko dita nga original ang Louis Vuitton. Ta ipakitak to man kan ko ana. Wan man nana. Ipakita yo. Tapno maamuan na ti nagdumaan ti imitation kan saan. Man gumatang itibuggoong ijay tersena ni Nana Donna. Anya, mapanggalaan gumatang, nakabag ka. Anya laki din na yan. Siyempre uray mapanak lang gumatang. Usaraklata da ito'y Louis Vuitton abag ko. Itikas na, amin ang masabat ko. Makita da nga adda kasto'y abag ko. Anya, hay, natadaan sa akin din ti panunot mo, Bebang. Diyakan mo, no dapat namlaman na rita may simpa. Uno kasta mo na talaga. Anya? Di ka di makadla. At sika lang ti kasta ti ugali na dito lugar tayo. Sika lang ti pasikat, nga awan ipaspasikat na. Anya nga awan, kat adda nga ro da ito'y Louis Vuitton abag ko. Una yun, aya. Pumanaw ka man dito isang wanak, itamot lang. Ang mga nuan niya, pa iti maraming kuking ka. Salpag kidik. Apaw, umay ka lang gumatang iti bugong, imat mo na itabag mo Louis Vuitton. Hay, aniya laki din, Bebang. Ayun, anana. Kayat ko ngamin nga amin amasabat ko. Kat maamwanda akabailak ti gumatang iti Louis Vuitton abag. Aniya, ay, mabit lang Kitaam da ito, Louis Vuitton abag ko, Bebang. Ikumparam di tabag mo nga ipampanakal mo. Anya? Apay, mano aya ti pinanggatang mo dita Louis Vuitton abag mo. Walo gasot, nana. Anya, walo gasot? Ay, salbag kide. Da ito'y bag ko, 80,000. Anya? Anya, nakita mo unti nagdumaan ti imitation kan original. Amangan no saan mo pa'y nga mo ti kayat asawan ti imitation? Ha? Imitation means
Saan nga original, maawatam. Ay, unay ka na ya. Agpasikat ka, ng imitation man. Aniya laki din. Mala, manuabugong tigatangam. Ay, kwa. Ay, sana na. Sana ko naghumatang. Ti awanan bain abakot. Oh, kasi inuman daytan akarurod mo. Dayjay man bakit do na kunamlan o asino. Tapay manin aya. Impakita na ki din jay Louis Vuitton abag na. 80 mil ka no ti pinanggatang na iti dayjay abag. Idinto tada ito'y bag ko ka no. 8 kasutlaang. Agsakitan tinake mo, gaputa, napaiswan ka. Unayin ayang ngamin bibang. Anya. Nagpasikat ka ngamin. Sigurado nga original ti paspasikat mo. Anya nga ita. Sika lang arod ti pinakitaan ni bakit do na iti original a Louis Vuitton na. 80,000 ti balor ti bag na. Ngam siya ngay, 8 gasot. Awan sa pa'y makabulan manipod ginatang mo deta bag. Ngam kita man eh. Mo ukisan deta handel na. Nyalaki din aya. Nay, itaman pa nga usaram day tabag mo na pintas bakay. San nga iko bag ti usaram ita? Winutot bag. Wanla kay. Usarak man mo dati kakaiso na nga original abag ko. Anya laki din aya. 80 mil ti pinanggatang ko iditi da ito eh. Nangina, iswasag paminsan ko lang nga usaran. Tapno saan adagos ang madaraal. Ay kuwin na. Mas dawan ni Bibang no makita na day tabakay. Ala. Ikat, mas daaw lataday. Siyak pa ikat ti mas daaw ah. Tamano pa ilang alawas ti napalabas, manipod ginatang natibag na ipaspasikat na kada kami. Ngumang rugi mo na madadaal. Ha? Kasta kaya? Wanla kay. Imitation ngamin kan kanayon na nga usaran. Kan kanayon na pa'y abit-bit uray mapanlaang gumatang iti bugong itirsina. At siya lakit din aya. Ni, nagpintas mo't day tabag mo ita. Sariya. Ayun, abebang. Nagpintas at talaga. Ngam da ito'y kinapintas na, saan nga iso ti kinapintas na di bag nga ipaspasikat mo, saan aya? Inusar ko man, tapno saan mo nga ibaga, akanayon nga eko bag ti bag ko nga may trabaho? Anya. Nakunam ka no kinibakit doon na, awalo kasot lang ti pinanggatang mo iti bag mo. Ay, na yan. Imitation dayjay bebang. Saan nga original, maawatam? Ha? Amom day tibag ko aday toy. Ginatang ko 80 mil. Nangina day toy. Ngam never ko anapan imbagbaga iti tattao. Asyak laang ti makabaal agumatang iti kastoy kanina abag. Mare. Ngam si kagimatang iti imitation ng agbalor iti walugasot. Nalabasan ti pa nagsasaom. Ibagampayan asi ka lang ti adakabaalan na makagahatang. Nyalaki din. Kung... Itaam day tabag mo. Saan pa'y unay anabayag manipod ginatang mo. Ngambang rugin lagukis dagiti handal na. Ta, saan ngamin nga original, bebang? Ha? Uray si ka? Kat addamat ti Louis Vuitton abag mo? Oh, yes. Yes and yes again. Apay, sigalaan di addabag na akastoy aya. Ngam sa bari ti bag mo, gabuta saan nga original. Anya. Amon ka di naman ti balor daytoy Louis Vuitton na bag ko, bebang. 80K. 80K ti pananggatan ko iti daytoy. Kumpara iti bag mo awalo gasot, eme. Hay! Ay, nako. Diyak lang ko mairuwar da ito abag ko kat. Ngam,
Ay na, si kantumat nga men. Aday tala, agpaspasikat ti amom nga ramidan. Na imbag kumamat no saan mo akat katawaan ti eko bag nga us-usaran mi kini Sarya. Ay, kwa. Iso ano ko nam, asika lang di anda kabaila na gumatang iti Louis Vuitton abag. Ay Diyos mayo, ay sos, nagbidot ka, you are mistaken. Mare. Iso ano sumarunon to agpasikat ka, ha? Siguraduam, asaan nga imitation, tapno saan ka akatawan iti oray lang nga, hay, anya lagi din ayang amin. Naturod mo, ang arap ni Baklo, ay, saan ang ibagay ti kasta ka ni Bibang, bakay? Ay, wan alakay. Napunuan mo tan, ah? Ay, una yung amin, ti kasi nga ugali na ni Bibang. Kasla sa nga agpampanunot, at pinaros pa yun. Saan akasla? Tatalagamot asaan nga agpampanunot? Ay, kundi pasika, ang imitation mo, tibag na nga ipapasika na. Wan nga ron. Itatain ruwar mi matan kinibak na dagiti ginginaan abag me. Kitaan mi man magtultuloy lata ti kasjay nga ugali na. No ipasikat na pailang ti walo gasot a Louis Vuitton na. Nya laki ini na ya. Nya mawatan no nya klase, apa nagpampanunot, tadaking kwa na pa kayo. May bayan nyo latan, oh. Ay, naku. Una yun nga minda dya bebang. Ay, dyan lagpas-pasikat ti amo na nga ramidan. Wan nga ron. Sapay naglaing nga agkatawa kan aguyaw no ada makita na nga usar ti kakadwa na asag lalaka. Dahil tangarod ti parikot kan kuwana. No, dan makita na, katawaan na. Ngamnumet agpasikat ay sos. Diyos mio, imitation matlang arod. Bay amlatan? Alaman? Kita man usaran na bailaan di bag na Louis Vuitton nga imitation inton bigat. Kat, usara na lata ah. Si Kama. Di lang kami nagbain, Nagpasikat iti bag na. Ngamsaan mad nga original ako na. Ay salbagit de, Kahit, apa yung kasta tila nga managawin. Kas kala naggapu ya bangkag. Kwa nga min lakay. Anya, ibag ang mga rudan Mababainak namin kadagiti katrapaho. Ha? Mababainak. Gapu kadagiti nalpas ngayon sa usawang ko. Imbagbagak asyak laeng tiyadda kabailan na agumatang iti Louis Vuitton abag. Ngam, napabaina anak iti kasta unay. Idi inruarda dagiti bagda ang inginaan. Anya? Kasta unay ba inti nariknak lakay. Dagiti bagda ket agbalor iti 80,000. Ngam tibag ko ngay paspasikat ko kadakwada. Ket 8 gasot laeng. Dahil sa timaganap mo itinagalas ng ugalim, salbag ka. Adaya nga minti magunod mo, iti kinapalanggwad mo. Ay, nayan. Iti kaano man, awan tinasaya at nga itden di kasta nga ramid mo, bebang. Mangibabayin ka lang. Oh, hi. Hello. Itaman pa yasaan ati Louis Vuitton abag mo ti inusar mo ita, ha? Danga? Ha? Ay, kwa. Si kakit di mo. Saan kun nga inusar, tain labak ngamin idi kalman. Ha? Saan anamagaan, iso aday to'y pailaang tot bag ti inusar ko ita. Inlabam? What? Apay, lalabaan ay ati Louis Vuitton? Di ko namkit di, ha? Napabainan ka lang po itibag ko nga original.
Oh, nagpatinggamad lang nga rod. Kinapalangguad mo, babae. Yes, you are very high. Nakangat nga to ti Puruwam. Ay, ita, maamiris mon, asaan anasaya at ti agpalbalastog iti anyaman nga usar. Ta iti gaano man, awan tinasayat nga ibunga na dayta. On mare, naamiris kun. Kinapod nun, mababainak iti kastaunay, gapo itinalpas ni nararamid ko. Permiti babain ko. Ah, ha? Nasayat ka din kasta, ha? Saan ka lang agamiris, adi? No digat agbalbaliw kan. Ta sana nasayat ay tangar aramidam. Anya lagi din ay bebang? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Pautangan nakmatan na iti anak kan sigarilyo antay. Ay, sanak man nga anti-antiun. Sanak ngagpapautang iti arak kan sigarilyaw. Bayanak to madlangin ton bigat. Pangalaam ko may ti pagbayad mo. Awan to pa'y trabahom, day talagin inom ti ammom nga ramidon. Di mo ayam mo. Nga adda kamagya kay Jabrod. Asinaw, Ni manong ko, Carlito. ha? Nagabrodan ni Carlito. Nabayagan na. Diyak na damdamag ah. Nagabrodan na. Jay katal. Electrician jay. Ay, aya. Wan, dakal ti sweldo na. 60,000 ko naman. 60,000? Kiyon, makabulan lang dahita. Na, nagdakulan. Wan, dakal iso pautangan na kaon. Nagi pa wet, bayada ka dagos ti utang ka. Kano nga gipawait? Kada katapusan nga gipawit. Pangalawan smith. Ay, agin inom man ang ito'y alalaki. Nangalaan na nga tayo iti kwarta na ayang igatgatang na iti arak. Ay, di mo kutkot yan. Dahil ito yung magtitulami saan ha. Nangalaan iti kwartam. Ay, kat inutang ko. At dapat lamang ipautang kan ka? Ne, apay kumasa andak apautangan. Adamot pagbayad ko. Ay, itad mo amin kanya kasweldom aldong. Awan ti mabatikan ka, tapno awan ti igatang mo iti arak. Tikunam. Alao kung na ito nagibusam iti arak. Tay supay anayon da ito ilakok. Ne, kano dapay kargana dayta. Maawanan ne. Ay, saan mo nga lalaan dito may sabutilya? At dapay la kargana ng arak. Aday ta, naurnong kong nagito'y landok kan bote nga ilakok. Iuray ko laangan iti aggatang. Ne, aglako kan samag itibote kan landok ipag. Wan, tanaga doon tinaurnong ko. Naging inuman ni manong mo. Ha? Agin inumlat tayo ni Manong Aldong. Saan nga agpapaanawa? Abay si ka, papanam. Di ta abagatan. Makitong it ka manan. Wala, awan mo't maaramid. Imbag man dalat ta may sugal mo man. At dalat ta itad nila kay ko. Anya laki din, igatang mo kay din iti bagas. May mayat no itong it ko, bareng mga bakak. Kat madoble to'y kwarta. O, di addape igatang ko iti sidaan me. Anya laki din.
Anyamat kayo ti pamigsak nagtrabaho yung kalsada. Nudwala ang atuyo to si daag. Agreklamo ka pa'y laang kat isungarod ti adda. Ay kat isakripisyo mo't kuman ati gumatang iti karne. Hay awan, tigatang ko iti karne. Bakit? Adda na panunot ko. Mapan ka umutang dita kantina. Ay na, mabainak man laang amapan umutang. Ay sus, iba ka mabayadam no sumangpot Jeremy Tans. Remittance? Adanam nama ang remittance? Basta, ibagam aremitans ni Manong Carlito. Awan ti ado a palawag. Basta ibagam dayta. Isumo lagayam adya kung makitkita ni Carlito dito'y lugar tayo. Tanagabroad mo't gayam. Wan kaano ba iditi mayap? Mayat mo nga ron ti trabaho na. Ijay katarsa ka no tinapanan na ko na ni Aldong. Ay wan na nagmayat ija ayan na. Kat ison ti supervisor. Ay nagswerte mo't ni Carlito no kasta. Isungarod ako nga aging kasaan pa'y ang makapawit iti remittance. Umutang kami pa'y dito yung kantinam, nana. Ah, bayadan yun tao inton sumangpot Jeremy Tans na. Wan nana, Ay kat anya nga ron ti utangin niya. Ilistaklat nga rudon ah. wan nana. Oy, Aldo! Anya ti aramidan ni Insyang dito'y balay? Awan ka nung arod ti si daenda. Kat, inutang ko lang na ito'y lutlutwag nga adobo. Makipangan pa'y laang dito'y. Ah, aywan na niya. Ay na, kurang pa dito'y kada tayo para kadagiti anak ta. Ano nagpipigsada amangan? Kahit, anya nga arod ti ibagak kiniin siyang. Ay makamukan. Pagawidam, ta saan ana ilakam? Insyang ading ko. Nakaluto ka din ni Manang, mangantayon? Ay kwa. Kurang jay lut-lutun na si daen para kada tayo. Basit lang ang matisida ah. Mangyawid akla ang basit para kadagiti anak ko apito. Ay kwa. Tinasayaat. Mapan kalata umutang dita kantina. Kaya't nakmat ay apautangan jay bakit di tang agbanbantay. Ay kit ibagam abayadam intun sumangpot Jeremy Tans ni Manong Carlito. Kasanungay nga adda remi Ay sos, basta inkaan. Ibagam day ta imbagakin ka. Ala, inka na. Ay, sige Manong, mapana ko. Anya, nangabak ka ka di anak itong it-itay. Kasano yung amo anapanak na kitong itnana? Ay na, kaano ka na yun ka lumabas dito'y sangwanan ti kantinak. Ay, makikita nakgayam, nana. Amok amay, dagiti lumablabas amapan makitungtung eight. Sa anak ana nga ba? Isungarod nga umayak umutang. Amom aya, ngagpapautang nga. Bayadak to inton sumangpot Jeremy Tans ni Manong Carlito. Apay, oray si ka, pawpawitan na iti remittance. Amin kami nga agkakabsat, pawpawitan na nana. Kasta aya, ay nagswerte kayo man nga agkakabsat. Ni Manong mo Aldong, arte, ang adda remittance na. Si kamat atong itera, pawitan na lata. Lab na kami ngamin ni Manong mi, nana. Alan pautangan na ko, nana. Ala, basta bayadam inton sumangpot tay remittance yaw. Una na, umay ko bayadan adagos. Nagawid ka kumanain siyang, taadamot kayam ilutom akanan niyo. Umay ko pa'y mat ipakita da ito inutang ko, Manang. Ay na, nagadumot na ta inutang mo. Bagas 5 kilo, karni ti manok ken karni ti baboy. Imbag man ta pinautangan na ka, iti kasta ka ado. Imbagak abayadak to, inton sumangpot tay remittance. Day tati imbaga ni Manong mo Aldong kan ka? Sinuruhan na nga rod. Ay sus,
Delikado ni Manong Carlito. Apay ko maapanunutam day tangay. Saan pa'y mat nga agawid ni Manong Carlito? Hoy, Aldong. Apay niya imbaon mo na insyang amapan umutang. Kat no awan kaya migatang na iti kananda. Kat pangalaan ako maiti pagbayad na. Kat makaamun tulat taditan na. Ay na, inyutang niyo ni Manong Carlito. Saan namat nga mo? Pudno mo at ngawan makam mo. Kundi mo ibagbaga. Al-alwatan na itang iwat mo. Bilibak man kadagi jay ngagkakabsat lakay. Sino tidakda kamatay mo? Daaldong akin ni Insyang. Apay aya? Kita ni Aldong arte. Nimot ading na nga Insyang manugal. Kahit, anya ko matipagbili ba mididay ka? Wala, taure at dabisyo da. Suportaran latta ida ni Manong da Carlito. Kasimot ang aron ni Carlito no kasta. Sapay masunla ang matpiman. Anya amason asasawa mo dita? Kano kanayon ko ang makita ijay igit ti kalsada ijay ili ang matudtudwan ken maininitan. Ay, ulaw kamot alaklakayan. Kano electrician ijay abroad. Ay, tagkunamot ken ka. Kano hindi kalman lang nga nakita ka nakakaputi nga agbagbag kat iti bataw ta nagpigsa ti tudaw. Sa bali jay nakitam. Adda ijay abroad kunadalang arudan. Kaano pa nga aday di abroad? Nabayag ka noon kunadagiti kakabsat na. Apay? Ay, saan nga ron nga isaw di makikita? Ay kat sa bali kano dakkel ka no ti sweldo na kas electrician ijay Qatar. Ay dublek to manakitaan inton mapanak ag trabaho inton bigat. Nagdag sinda ito apa tama. Nih, ninsa mo tatas sa turla ito ya. Nih, ay paya ng mait. Ay, apa ay tatas sa tor? Ay si kakandidata, Carlita. Nih, anya klase asalunsod da tata ta. Ketsak mo ta talaga da ito eh. Kunadaan nag-abroad ka. Ay, adak pa lang dito yung Pilipinas, tata. Kinapudno na. Aplayak pa lang. Ay, kunada nag-abroad ka. Ay, sapay kumaa, tata. Apay asino tinaggapuan na day tadamag, tata. Isikritok pa ila kuma, ta sa anak pa imot anakapan. Ay, isugamin ti dabag. Day tagamin ti agwarwara si Baryo tayaw. Ay, kita man lang nga niya, tata. Manula nga bulan na sa anak ka nagawid di baryaw. Kumporme ti warwaras da adama. Utang ni Insyang sangaribo. Ni Mataldong 3,000. Bakit? Ay, bakit kung natumot kang kakait? Dinakman disturbon. Tamadamaak nga kwinkwinta iti utang. Ay, kinutang ka na gitaya. Ay, agasam. Nay, apaw, adda sangaribaw, adda 2,000, na. Daaldong akin Insyang. Apay, pinautangam na gitya nga agkapsat. Pangalaan da ngay kumatipagbayad da. Jay remittance ani Carlitaw. Si pilit munto mata nag-abroad ni Carlito. Kano nagsarita kami lang itay, di tailay. Oho, dinakman angawon iti kasta. Wen, pudno ti kunak. Sigon kini Carlito, agap-apply pa ilaang amapan niya abroad. Saan pa yan nakapanaw? Anya? Kitwen,
kunak man nun nalaing ka komersyante. Ay saos na may saan da ka nagitag kapsat. Ay, sos, malugi ak manan no kastawi. Ay, saan kan nga agdawat-dawat kanya kiti pagpuunam? Tatalaga saan kan nga ikan? Ne, apay akurang na ito inyawat mga sweldom. Gimatangak lang matitimay sa abuting arak. Ay, salbag. Ununa umpay ti bisyong ti pagbiyagan ti pamilyam. Sos, ingkakit di umutang di ta kantina. Hay nagadon, ti utang tayo jay. Ipagam aabayadan no maawat tayo remittance ni Manong Carlito. Ay, mabain akon. Imbag kumamot, ano pudnong anday di abroad ni Manong mo? Ay, kaano nga tayang agpaiso ti flight na. Umayak man umutang iti... Ay, sana kon ngagpautang kada kayo. Ha? Ulbod kayo magkayam. Kasano ko mga ulbod, nana? Saan pa'y mat anagabrod ni Carlito? Anya? Idarum kayo no saan kayo ngagbayad. Day ta artak nga aldaw kan managtungit nga insyang. Ay, kung di na ko't iramraman, nana. Ay nakasano nga taday to yun. Awanan tilakok. Nabangkrapa ka talagan. Nensamot Carlito jay magmagna. Ay ipok kawak man. Carlito! Carlito! Apay nana? Umay ka man pa'y dito, itakayat ka akasarita. Ay, wala nana. Kanay kita niya nana. Saan ka pa'y matgaya managabroad? Ay, agap-aplayak pa'y laeng nana. Ay nabaraw, inyutang da kamutin dagiti kakabsat mo. Ipakita kun ka jay listahan ti utang da. Ha? Ne? Ay, nalabos mo dagita tataw. Ay, makangagda kanyak dagita nana. Agbayad kayo iti utang yaw. Sika manong aldong. Ne, apaya siya klang ay. Awan babay niyo. Sikain siyang. Apay manong. Puro katungay. Nagsadot ka ngagtrabaho. Sikamot aldaw. Maalampay lang taginong. Nagarot anak mo. Sa anak iutang-utang nita. Ay, agbayad kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Awan pa'y pasahero met. Aldawin. Makapaturog ti kasoy. Awan ba'y magayang pasaheros mga padak? Ay, nakaapoy tagpasada ita niya. Anya ti paglungan ng atricycle? Ay, sus. Ay, aglogan mi manang bebang. Sikan ti mangitulog. Siya na. Sikan. Kahit mo ti pasaheros. Uday tan ni. Ay, iso tinakapila na eh. Ne, iso. Ito to. Katong sika. Nay, apay asandak akayat nga itulod. Kayat yu ta idarong kayo. Oy, Jerry, nagbuntog mo launa yun ti panagmaneho. Kasla saan ka anangan? Parta ka mo't atanay, maladaw akong ijay atendarak abunyan. Na, pasang at na ito kalsada. Ket no nagdagsen ka. Agreklamo ka. Ha? Hindi sa bali na ko man tinagluganam. Saan ka ngagsaong itikas na? The customer is always right. Kaya't mo, tayo darong ka, ha?
Ay, 40 ti pasahim. Anya? Ay, sus! Nagninamatan. Kanukin sila ang timinimaw. Asidagla ang ma, dito'y nangitulod ang kanya. Ay, uray man pa'y asidag. Tain ako paramit amin day tatugaw ti tricycle ko. Double body kamit nga main. Ay, di mo ibagati kasta. Di nakuyawag. Ay uyawan ka ayamat. Talaga amit a double body ka. Oh, at ti pasahe. 15. Ay, kurang aday ta. 40 titad mo kanya. Lugi ak Di mo amo aya a PWD PWD. Ni, kasanong mo ta nagbalin ka a PWD ngay manang? Di mo to mo maawatan no ibagak. Saan ka matapilay? Wano tulang? Kumpleto ka matitipan nagkita. Siyak ti makunkuna a person without diet. Ah. Nawatam? Nawatam? Nagbit mo nga intulod ni Bebang. Saan ka man nagkatawa? Sika ko bakit tinangitulod kan ko na? Kat mo agururay ka ti buena mano a pasaheros mo. Ay na, nabanogak lang arudan anang itulod kan ko na. Inapanakpay, nalugi akpay. Anya? Kasano kung maanalugi ka ko na? Agasam man, nagkid daw iti discount. Gaputa may sa kano a PWD. PWD dahi dyan nakalukluk mag. Wen, kuna na, person without diet ka no, iso a PWD. Ay, mabalinti kas taita panahunan. Jakton kayat nga itulod na ya PWD. Uray anya pa iti mapaspasamak. Talaga saanan. Ni, nagadumagayam ti tao dito'y bunyag. Bunyag. Anak nga mintibak nang di agpabunyag. Ay na, nagadot isagana da. Makitkitan di buo alitsyon. Ijitang nga tilamisaan. Ay na, nagdakulan aletsyon day ta. Ang imbitado ka kadimot laang. Masapol ay ang imbitado ka. Siyak nga min, imbitado ak mare. Ay na, adula amin. Kalugaran tayo mo day tagpabunyag. Mala, umunag takit din. Tamang rugin ti panangan. Urayan nakmat abebang. Makan mo ka di amin dito inalam amakan, bebang? Apay kumaasaan, mabisinak. Sa anak anangan iti pamigat. Ngamen, iris-reservak iti daytoy nga okasyon. Uray, ata naglukmag kamot lagta. Saan ka man asuman na udita? Agtugaw tantamantan. Mabit lang tamapanak pa'y mga la iti salad akanak. Ay kat iyalaan nak mga ruden ay iti fried chicken. Anya? Kurang mo pa di tamakan nga inalam? Kat no saanin amalagto ti kabalyo day takanam. Iyalaan nak iti 5 a piraso a fried chicken Alain kan. Nagadumatan? Mahal daw na. No nagplete ko may iti 40 pesos ni Manang Bebang. At ako mapangal daw ko. Malagip kong adda ka magpabunyag dito lugar tayo kay. Ikat na isudya na panan ni Manang Bebang at PWD. Hindi ka, mapantamot na. Di ka lang mabain. Apay, imbitado ka aya. Apay masarap ng imbitado ka. Ay, katuan mat Mapantakiting. Saan ka mabiyag no puro ka bain-bain? Nagadobay mo lagaya matao dito'y nagpabunyakan dan Saan ka nagsao sa upay dita? Umay kagiting, tamapantamangaran. Mabisina kon. Ay, kasla mabainak. Agda ako may pagbainam ko ma. Mabainak ka talaga pare. Agdatan dito uy. Apay, saan ka mabisin?
Ay, sa bagay. May tupay ni Bebang at PWD. Siyak, tulakit din. Umay kakidin. Tapos magkita kayo kinabebang dito. Nagdras. O may ka man ditaw, at daibaga. Anya ito, nana? Gayam mo jay naglukmag a babae amang mangan. Ha? Aywan, kumarik day jay. Bebang tinagan na. Apay ngay, nagaduki din ti kanon na. Ha? Itay ko pa'y asip-siputan. Nakamanon asubli ang ala itilitsyon kaskada fried chicken. Kat, kitaan niyo mo't ngamin di bagina, anana? Adawaam, tamangan numasubraan na kat ma-ospital. Mabainak mo't ang mga nawa. Kitaam, napanmanan na ngala. Aywan, ay, nusak nabsuga ko. Ay sos, amangan numarbadye pagtugtugawan na aplastic. Sige lang. Agala kayo di ka rin. Nakaala ko. Nagpasimot dito yung nalam. Nayunang. Agsubli akto manan Ha? Anya tinapasamak? Alala, at ang samot na atake dyan eh. Anya ka kasama? Anay ko, to'y likod ko. Kita rin tayo di hospital ni Bebang. Matayak sa matan. Bangkita kayo na, iti pangiluganan tayo kan kuha na, intay di hospital. Ay, saan siya ka? Yan, pakpakawan mo't ano siya. Ay, mga anak laeng mat, anak katugaw. Ay, nadagsan ka ngamin una, iso na dadaol lang yung nagtugawam a plastik. Kasano anadagsan, basit laeng matikinan ko. Anya abasit la? Kat no nakamano ka, sublian ang hala iti kanam. Basit laeng tikinan ko. O ayan nan nga, di panginuganan tayong kankwana. Ayon sa matado at adda tricycle na. Ni Jerry tada tricycle na. Siya, saan ko tricycle di paspasada? Oh, agtal na ka man dita. Ay, kasya nyo ka din ni Bebang, taitarayo i ospital. Jerry, Ay, sana siya. Ay, sus, maplato pa yung tricycle ko. Sikan na. kasuksukat ko lang titalig jet tricycle ko. Pero jikit di maray. Dua kayo na mangitaray kan kwa na. Ay, sus, jak la ko man imay dito. Sikan tumot nga man. Ni. Apa basulan na ay? Kasanungay ama ipanda ka iti hospital, Bebang. Kat nagdagsan ka man. Saan da ka maawit? Maawit naktupay nila kay ko. Kat no nilakay mo, Ay, may dakmat bagkatanan, Oh, ada dua lalaki nga umay mangbagkat kan ka. Da kayo ka dito umay mangawit kan ko, na? Ay, natagsin aday ta. Sa pa'y nagkukutong kami. Agreklamo kayo pay lang. Di yung kadikasyan ti PWD akas kanya. PWD. Apay, kaano ka pa nagbalin na PWD, mat? Ay, basta PWD ak. Ay, bagkatan nyo kit din. Pare, si Kadya Ulo. Pasyak di sa ka na. Sige. 1, 2, 3, Ay na, nagdagsan mo. Ay, nahasan nakapulo sa may nga to. Ala, tumulong ako, tap mabagkat tayo. Sige, agbilang mo na yun. 1, 2, 3, Ay, sus, maidara mo, dumakpa yan. Ay, apaya pinanda, ganda ngayon. Ay, ko. Sakmatan, tinaigoyod nan. Anay!
na. Anyamat na gito yan. Nagdagsan lang arudan na ito. Magbagkatan eh. Pasalsali kayo, mailangan mo dito eh. Ala, aglis yaw. Ay, sinibiyag ka pa'y, Bebang. Anya lakit din aya, danag mon aya. Asikig tayo. Asikig tayo. Itayan di tricycle pangilugaran kang kuwana. Di mo ko na adita tricycle ko ti pangiluganan tayo kan buwana. Ikaw na. Ay maplat jay dalig ti tricycle ko ay nya ka matang. Panginuganan tayo nga rod kan kuana. Ay saan na dita tricycle ko? Ay, saan na mabalin adito tricycle ko, mate? Agririyak ka ka. Ay, mataya ka talaga. Hindi dakla ka asyan mo. Paspasan matman ti ag-drive si ka. Tani, agngangabit sa amot ang tibiyag ni Bebang. Ay na. Kat no nagdagsan mat ngamin day tapos sa heroes. Ni, apel nga si Mardang, anya tinapasamak. Kung kat. Ay na. Naplatin na talaga. Ay sos. Na. Dua pa'y adalig tinaplat. Apay, asakpay lang mo. Tinapili o pangilugaran kang kuwana. Naglukmag lang arudan. Ay na, kasyan tayo nataka din ni Bebang. Naplat jay tricycle ni Jerry. Kahit nasawan, maplat mo ito'y tricycle ko. Konsensyayo mutlaang numatay ni Bebang. Kaya't mo sa batan na kadyal alyana no marabyan kang agawin. Nya, matapang butbutang mo. Kada maturog kay tirabi aprusan na dagita sakam sana ibaga. Apay adinak tinulungan idinabiyagak pa'y kunana. Gusto ka. Saan ako nabutnan? Ala, itulog ko ni Bebang ay hospital. Ay na. Nagkarumat ng tinapasamak dito yung tricycle ko. Madimat nga gandaran. Apay, asaan nga ganda? Naplat lang mo da. Natokol to'y chassis na. Kita am na eh. Aywan. Karon. Ay, sus. Nadadahal pa ito shock absorber na. Jay, tricycle ko ngay. Na-overheat mo ti makinana pare. Ay, kunak no to'y tricycle ko lang tinadadahal. Napirdin to pa'y ti preno na kanyak. Ay na. Ay, kita am di sidecar ti tricycle ko. Sus! Narigat na matarimaan na ita tricycle mo pare. Napirdi mo tin jay sidecar frame na. Sus. Agbayad na talaga na Bebang. Singirag. Yan lagi di mo tin na ito perwisyo. Ngayon pa ni Bebang kanta tayo pare. Anya nga iti ko na di doktor ko. Agbiagak ka di pa'y. Agbiag ka pa'y agkisay kay titimbang mo. Tapay. Na, tatamagang pa'y lang kat naglukmag ka lang arudan. Saan mo't unay? Ay na, aklunum ngamin ti parikot di tabagim. Tapno mabaliwam ti estilo, kan kaado ti ingkakan-kanan. Saan akton a PWD? Kaano ka ngamin aya nagbarin a PWD? Person with eating disorder. Siyak dayta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.